Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo uban kanato. Lingiyay mong tupad, inatinuod yung nagkuyog mo ros Ginoo. Pangutan-a ba, kanang wa mulingi, murag wa nay siguro, o gikuyogan banas Ginoo. Dili baya na timailhan nga nisimba ta nga kuyog natong Ginoo, di sa na timailhan nga nagmisa ko, kuyog nako ang Ginoo, di sa na igong timailhan nga nindot kay mo dihag mga gisulob na pamoy mga brunda nga kuyog ninyong Ginoo. Di ba? Unsa man gyud klarong timailhan nga kuyog nato ang Ginoo. Matud pas unang pagbasa, ang mga tao kuno murag suyupon ba ngadto sa Jerusalem, lain-laing mga nasod mangadto kuno didto kay moingon sila, muanha mi kay gusto ming magpatudlo sa Ginoo. Nya una ako noy mga Hudiyo nga tinuod yung gada Ginoo, ang mga tao kuno moingon pahikapa ko sa imong pakupta ko sa imong bisti kay kibaw jud ko nga kuyog nimong Ginoo. Nana ba? Nilingay mong tupad, nanay ni kupot nimo, nanay ning hangyo nimong mukupot kay makakita gyud Ginoo. Na amot lang. Ako noon usahay maglakaw-lakaw kunay mo kalit og duol, pader pwede ta pa picture. Ako di man tingali Ginoo ang nakit-an ani, basig ang nakit-an ani ang ako ra man tingaling mga nang naanggi vlog diha nga humili kana. Unsa may mahitabo kun ang Ginoo gyud atong masinati? Una, maliwat kita sa kinaiyas Ginoo. Ug unsa may kinaiyas Ginoo, kana gyung pagkamahigugmaon. Kung nana nato ang Ginoo, mahigugma kita sa tanang tao, labi na gyud sa kanang naay labing ubos, mga masakiton, mga kabos, mga sinalikway, mao ginay mahitabo sa atong kasing-kasing. Karong adlaw i-install ang atong bag-ong arsobispo sa Sugbo, si kaila mo Bishop Abit Oy dito na sa Tagbilaran, pero kanya naman siya sa Cebu. Karong alas 9 mahimo na siyang Archbishop Alberto Oy or Abit Oy. Ilado ni si Archbishop Abit nga loving, compassionate, and friendly. Hasta sa atong ecologically friendly gini siya. Maong atong gahapon doon na sila'y ceremonial tree planting kay signal na nga mananom na ang Archdiocese of Cebu. Ana, lingay mong tupad ina mo kuyog kag tree planting. Kay ang sagad na ba nato karon tree cutting. Pero naa sa tay angay putlon tingali nga kahoy, pero ilisa nato daghang kahoy nga atong itanom. Kaya parehan ang kahoy nga nanataliwa sa karsada o nisod na sa karsada mga 2 meters nga magsigdagan highway pa gyud, peligro man gina siya, hazard man as mga motorista. Ato ginang putlon, pero maglibog ta, di man hinoon putlon ang kanang naang ni encroach sa karsada, parkingan pa, butangan pag mga dekorasyon. Nya katunong to as mga lasang, katong nas bukid, pamutlon hinoon. Nya igputol, bungkagon pangyuta kay himuong subdivision. Wa gyud mo badlong. Dagko kay mga akasya naasa ni encroach nas daan, hapit katunga nas daan ang di magamit sa dagkong sakyanan kay nag-ana ang sanga. Di gyud putlon kay against kunos ecology, pero inighimog subdivisions, bungkag tanan, puno as kasya, puno as mangga, bisag unsa pang kahuya, bungkag yun. Why ni badlong? Ngano man na?
Tuwag kay way gugma nga tinud-anay, wa na higugma. Parehagod karon god, hiring-hiring anang Senado, Kongreso, na pay independent commission sa investigation. Pero og muhisgot na gani og kadto mga dagkong tao, mga speaker sa Congress igo na, sekretary sa presidente igo na, hilomon yun. Ang kadtong mga ning sulting, ako nag-deliver kong kwarta diha, maon ano'y sigihag investigate, hala, investigahog bayo. Pero wa yung investigasyon nagihimo sa tumbok na Speaker of the House nga maoy nagpirma kuno og nag-author sa tanang skema sa korupsyon. Why nag-investigar? Hangtod karon wala pa yun. Pero ang kadto mga nisulti, hasta pagani ang notaryo, yun, tan-aon yun, og tinuod magdili, hastang iyang background, kadtong nag-investigar, hastang asawa ni Rodante Marcolita, gikuan na sad, giigo na sad, bisag way basihanan nga tarong, igon yun, pakauwawan yun. Pero ang katong gimension nga mga dagkog ranggo, sa igon. Ngano man Ngano nang naay gibatikos og maayo hastang vice presidente batikos og maayo, pero ang gisultis vice presidente nga kanang tawhana mo nay author sa corruption, di man imbestigahan. Pero ang vice presidente nga giingon lang, oy naaman nay finding sa kuwa, hala, gi-impeach na. Ngano man kay wa tay tinuod nga paghigugmaay isip mga Filipinos. Ang atong pipila ka mga leaders, labi na ginang naglingkod sa kinatas-ang posisyon ug ang iyang circle, wa mahigugma sa Pilipino, nahigugma lang sa ilang kaugalingon o sa ilang circle of friends. Og maunay way Ginoo. Kaya ang naay Ginoo sa kunang gikaingon, ang una gyud mahigugma sa tanan. Apil ng kaaway. Nilingay mong tupad. Ing naadyo kay Ginoo. Mutan ba naadyo kay Ginoo. Og mga bit imong bana, iapil nimo higugma. Iapil nimo higugma. What? Kung ang imong asawa mga bit niya ang gikabit taga simbahan pa gyud. Unsa man? Mosimba pa ka. Di na klaro ana. Libakon lang gani ka, di na magikamutingog. Digliso na gani ka, di lang mo bayad sa utang, suko gani ka. Hay manggugma ni mo diha nga Diyos nun. Ang sunod, bisag isalikway, ang tao nga Diyos nun, bisag isalikway, mudawat ra. Tanawa si Jesus, gisalikway siya sa Samaria. Ang iyang mga kauban niingon, atong pauwanag kayo, Lord. Gamhanan bitaw ka. Zaman, amo nang inam. Wanag kayo na mga animal diha. Nganong di na mudawat nimo? Oy, gibadlong ni Jesus, hilo mo diha. Gara biya ninyo. Padayon tas unahan. Sagdai lang na. Pailo ba? Patience. Kamo, taas mong pailog o santulog otok. Ako santulon man jud kog otok. Pero nagpasalamat ko sa Ginoong mapailobon kay ko sa pagbaligyag slat. Daghan kay mo salikway sa akong announcement nga palit mog slat. Di gyud mo dawat. Pero mapailobon kay ko sud nas 7 ka tuig, sige kog baligyag slat. Wa jud ko pul Kamo pa mo pulig palit og slat. Uy, kanindot. Sus, nakaapan lang kay tagsar man sa kaslat inyong palitan. Nya kausa pag usa ka buwan, pastilan. May tatog tagsa kaslat, bisan na lang kausa ka semana, pastilan sa kausa ka buwan. Nya himuon pang rason kapalit nako. Pero okay ra gyapon na. Og mao ginay imong kapasidad, pailob lang ta.
O tungod sa atong pagpailob, ang atong halin sa grace nga slot or God's reward and complete elation niabot nag 63,649 ka slots na apay 636,351 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya nani 70 slot challenge nga tag 7,210 na sad ka 70 slot challenge ang atong nadawat. Ang ato sang PPSC katong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela para ning ato rong ongoing nga mga developments dinhi, ang atong halin niabot nag 27,039 ka slots na apay 72,961 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 162 slot challenge nga tag 16,260 na sad ka 162 slot challenge ang atong nadawat. So atong pakpakan ang tanang namalit nini. Salamat kaayo. Unya ang ato sad nga mga pledges sa Hilly Funds, sa kneelers o sa pews mao sad ni ang update. Ang ato kompleto naman ang nag-pledge ani, ang ato na lang i-countdown ang percentage sa na-remit sa mga pledges. So ang Hilly Funds naapa sa 31.13% ang na-remit na pledges niya. Ang sa pledges for kneelers upat man ikabuok tag 42,000, 39.29% pa ang na-remit niya. Sa pledges sa mga pews, mga 3C man to kabuok ka 55,000 naapa sa 26.57% ang na-remit. So salamat kayo. 2 to 3 months man atong pakpakan gyapon atong mga pledges. Ang sa pledges sa generator o sa kaning atong kamera, 8 man to katag 100,000 nagpabilin na duha ra gyapon ka pledges. Wala pa gyud natandog nga ika-tulo or ika-upat, no? Nagpabilin nga naatay 6 ka slot sa pledges para sa generator o sa kaning atong kamera para sa live streaming. Unsa man ning akong gipang-announce, mga testing grounds ni siya sa atong gugma para sa simbahan. Iampo nato mga igsuon nga ang atong bag-ong arsobispo mo patunhay og motudlo sa gugmang Diosnon namong mga pari og sa katawhan. Kay kani manggong leader, kung mao na gani ni siya mubuhat, matakdan yun ang daghang mga tao. Pero kung ang leader na gani mo'y magbinuang, matakdan sad ang daghang tao. Si Saint Jerome, iyang gibuhos ang iyang gugma sa Ginoo, pinaagi sa pagtrabaho sa sugo sa Ginoo. Gisugo man siya sa Ginoo pag-translate sa pinulungan nga di kay nila masabtan katong Hebrew, Greek, dili kay daghang tao makasabot, iyang gitranslate ngadto sa Latin. Kay ang Latin man mo'y sikat sa una, mura sa nag-English ba karon ba, nadako kayog sangab ang nakaton. Nya gikan ato na anay mga translations. Nya dili lang igo mi translate siya, mihimo pagid siya commentaries, pasabot gi-explain niya ang mga basic nga mga gipasabot sa kada pulong sa Ginoo. Ang tumong para mapaambit ngan hinato ang gugmang Diosnon. Ato sa ning buhaton, una, mamaligya tag slots. Namalit naman ka mo. Pamaligya sad. Nya humandayon, mupadayon ta pagtudlo sa uban. Unsay sunod mahitabo? Mulambo ang atong parokya, mulambo ang simbahan, hasta pang atong kaugalingon. Ug ang ultimate goal, makaadto ta sa bag-ong syudad sa Jerusalem. Ug unsa man ning bag-ong syudad sa Jerusalem, wa na didto sa Holy Land, kung dili tuan nas langit. Moadto tag Holy Land, dako kay tag gasto karon dinhis kalibutan. Pero kung makaadto ta sa bag-ong Jerusalem,
wa nay gasto, gamay ray gasto, maghigugmaay ra gyud.